nada ko ipahibalo ninyo Paps. Naami karoy ride sa ako ang team. So adto na mo sa Sea of Clouds. Manay nindot karon, manay uso karon nga pasyalan sa mga tao. Pero ang nakaapan na pud ani kay nasiyay limit ang oras kung maimong maabot ang clouds. Manay gitawag og Sea of Clouds. Kay lagi inigtungtong nimo sa bukid na ay mga clouds. Mura ba kag naglutaw Paps, naglutaw ka sa clouds. So naami lakaw o willing ka adto sa Sea of Clouds, pwede ra ka masabay na mo Paps. Mo i-message lang sa mo ang team. Mag-comment lang, i-comment lang Paps niya. I-PM sa ako kay naatay GC na sa tuwang team aron daghan ta ninyo kini mong team Paps. Kay gamay pa ni siya pag upo ni siya nga team nya na ako ata mong gi-invite kay malay mo willing pud ka mo adto sa Sea of Clouds nya nagduha-duha kag adto kay basin ikaw ray usa. So wa ta nag-inusara Paps, daghan ta ninyo. So i-comment lang ninyo nya or i-share sa aron makahibaw po nga imong ubang friends. I-share nimo nga i-PM lang sa ako nga i-PM lang sa muang team kay aruan kay aron atuan na siyang masabutan naman tay GC. So mao to siguro mga next week pagoro or second week, depende sa ato ang kuan Paps, sa sabot sa ato ang team kay daghan man ta ninyo. So depende lang. So willing ka Paps, uban adto ta ninyo, daghan ta ninyo Sea of Clouds niya. Ang equipment po sa atong dadunon Paps o kay motor pwede na nato na isabay aron daghan ta ninyo mag joyride. Any motor lang, bisan unsa nga motorsiklo pwede na kay magkadaghan tayo, mas lingaw baya, enjoy po kayo, di ba? So yung anatong pagi Paps sa kuan lang ni siya Paps sa interested lang dili ni siya pinugsanay. Lahi jud man ning makakuan kag kanang nakay team ba, kaning team nga daghan mo nya nindot baya, aligri kayo ba, di juga pati agkapoy lain maguning kuan Paps, lain ning nga magsuroy ka nga ikaw lang usta bitaw, labi na ng mga lagyo para ng mga tourist spot. Kanang Sea of Clouds mahol naman na siya tourist spot, daghan na kay siyag na nga bisita mga tigatuan ba. So mo na siya kung nag-iisa lang ka nga gusto mo itong Sea of Clouds, diri ka sa mountain Paps, diri ang bagay nimo. Labi naghilig kag mga rides, sakto kayo na. So di na nato tas-on Paps, mao to siya atuhan na siyang iset. Sige, see you on next video Paps. Thank you.